Nakabalo kang sa isudlan yung mga work dere? Ah, yes sir, driving po sir. Ano na ako experience? Wala gina sir, kay wala po ko experience. Pero sir, okay na kay sa ko, or tudluan ko nimo. Tudluan og? Tudluan drive sir, sa mga di ay. Saman boss, pasugdo na to itong mga nang-apply og driver sa to ha. O sa pamunday buhaton, pasuddo na nato kay ganina rata naghulat dere. O sige, kitsa may naon na dira, sulod na diri ha. Ano mo singgit man ka? Pwede man nimo adtuon sa portahan, di nakadungo kay kabalo kang soundproof ni. O sige, lagi. Oy. O ikaw, alay, sulod na diri ha. Dali, sulod na. Sir, good morning, sir. Good morning, Papilis ako, sir. Marky. Ray, sir, Ray. Si mga klase nang-apply, nag-shoot raw. Mura, mag-way good manners in right conduct. Kabalo kang sa isudlan nimo nga trabaho dere? Driving, sir? Driving? Yes, sir. Unsa man ni wala man ni sulod niya imong documents oy. Pili ako gusto mi, sir. 5 years ko nag-drive, sir. Experience na ako. Experience mo na 5 years? Yes, sir. Okay. Graduate ka? Wala ko nakagraduate, sir. Na, saming tawhanan ni apply trabaho am di ka graduate. Sa pangalan nimo? Ray, sir, Ray. Ray, tandaan sa ning papilis nimo ha. Kay nang ginahanlan mi og degree holder diri ha. Sorry Ray, degree holder ang mong kailangan dere. Tawagan lang ka na mo if ever. Ha? Pasisa mo ron eskwela sa 2 to 4 years ka. Sige na. Balik lang diri ang makahuman na ka. Balik lang pa, graduate na. Labad mo kini mga nang-apply sa tuwa karon boss. Uy, Sa manday kami, wala ka nanala daan nag-onsite qualification. nya na pa man dito sa man tawagon ako. Palihog ko bi tawaga. Kit ang ulo dere oy. Hoy, dali, ikaw na sunod diri ha. Good morning, sir. Morning. Marky. James po, sir. Atay nang apply kag trabaho niya, short ka. Sa classic. Kabalo ko sa imong apply nga trabaho dire? Yes po, sir. Driver. Graduate ka? Graduate ko, sir. Pila na ka years mo experience sa driving? Wala ba yung experience sa driving, sir? Ano, sa man ay apply trabaho niya wala experience. Kabalo na bitong kailangan na sa pagpang-apply. Fresh graduate ka? Yes po, sir. Uy. So ito pangalan nimo? James po, sir. Sa inahuman nimo? Driving po, sir. 4 years course. Nya wala ka experience. Yes po, sir. Balik na lang doy pang-apply sa salain ha kana maka-experience ka bago ka mga-apply diri ha. Kailangan na mo sa mong kumpanya manggo this will experience. Kay dagko mo transaksyon. Dili ka pwede magkamali dire. Sige na, pasin na. Pang-apply sa salain, pangwasag experience dito ha bago ka makasulod diri ha. Balik lang. O sige na, pasin na. Tawag rami if ever wala mi buhalain. Sa mga nang-apply diri wa man kabalo silang Imo ipambuhat gibutangan og pa-skill dito wala. Naman ganina dito no. Napay nang-apply ako sa tawagon. Sige na. Mukha. Hey, ikaw na, Lina! Hi sir, Queenie day sir. Hi Queen Marky day. Wait, nag-short na. Nakabalo kang sa isudlan yung mga work dere, Queen? Ah, yes sir, driving po sir. Okay, do you have any documents or what? Unsa? Wala gina sir, kay nakalimot kog dala sa document sir ba? Okay, anyway, kasabot ra pug sa imo kay tao ra man ta. Di man ta perfect, di ba? Usay makalimutan jud yung mga instances nga nana. But would you mind if mangutan ako sa imo, graduate ba ka? Wala po lagi ko ka-graduate sir. Okay lang siguro, boss, kaya driving naman. Anyway, dili man pud kay importante na kung graduate ba ka or dili. The point is kung willing ba ka makaton sa imong trabaho. Sir, willing kay ko makakaton. Okay, ang pangutan na ako experience. Wala gina sir, kay wala po ko experience. Pero sir, okay na kay sa ko, or tudluan ko nimo. Tudluan og Tudluan drive sir, sa mga di ay. willing ka makakatog drive? Yes sir. Willing kay ko sir. Ako na ba ni level yung driving? Sir, wala Easy, problema medium ug sir. hard. Wala problema sa ko. O ikaw, easy, medium ug hard. Asa mas prefer nimo na? Hard sir. Magaling kang kupal ka. Ano ni pang bukid-bukid, boy? Pang kamas-kamas ba? Lubak na kayong dalan na. Okay, dawat na ka.